Santa Margarita. Usa ka butang magkasama ang mga balaan. Hilig sa pag-ampo, hilig sa pagpasakit, hilig sa pag-antos, hilig sa pagpabus. Mao kini ang ilang mga mithi ug bertud. Wala kitay igong kontrapruiba ang usa ka balaan makab-ot ang grasyang langit nun nga walay bertud sa pag-ampo. Sama ni Santa Margarita, bisan siya hari-anon, apan walay ilhanan nga siya walay pag-ampo. Si Margarita usa ka asawa og inahan. Dili siya yano nga asawa ni inahan. Asawa siya sa hari. Usa siya kahara. Og dili siya komon nga pagkaasawa sa hari. Kay usa siya sa mga haligi sa pagmugna sa nasod nga Escolandia. Pinaagi kaniya nahulma ang mga balaod o kausaban sa katawhan sa maong nasod. Apan bisan pa ang iyang dakong papil sa nasod, wala siya mabalda sa iyang makanunayong pakighinabi sa Dios diha sa pag-ampo. Kaliwat si Margarita sa ginghari anon nga banay. Ang iyang tatay, anak ni Don Edmundo, hari sa Inglaterra. Ang iyang nanay, igsuon ni Dunya Agata, hara sa Hungaria. Si Margarita nagtubo sulod sa palasyo, sukad pa sa panuigon ug walo. Sa diha ang Inglaterra na ilog sa mga Norman sa tuig 1666. Si Margarita og igsuon nga lalaki milayas ngadto sa Escolandia. Didto sila dangop ni Hari Malcolm, anak ni Hari Duncan. Wala madugay, nagkaminyo si Hari Malcolm og Margarita. Si Santa Margarita haligi usab sa paglambo sa simbahan sa Escolandia. Bisan siya hara sa palasyo, apan ang iyang kakuhan dili lang sa kakuhan politikanhon, kundi labaw sa tanan, alang usab sa pagpalambo sa gingharian sa Dios. Sa lain nga pagkasulti, ang iyang kakuhan sentro ang tanan sa paghimaya o pagpasidungog sa Dios diha sa pagpalambo sa pagtuong Katoliko. Ang pagtuo nga Katoliko gitanom ni Mimiano sa Escolandia. Siya ang unang Kristohanong sulugoon sa nasod. Kinsa higala kanhi ni San Patricio. Og unya siya gisundan ni San Columba. Sa pag-abot ni Margarita sa Escolandia, iyang nakita ang mga simbahan sa nasod, ang tanan monasteryohanon ang pagdumala nini, dili kay diocese. Dunay mga obispo nga nagkumpirma, nag-ordinar usab og pagkapari, apan walay gahom sa pagmando. Ang ilang autoridad, sama lang og autoridad og munghi, apan sila tinudlo sa Roma. Ang simbahan usara, Santos Apostolikanhon. Apan didto sa Escolandia, niadtong panahona, murag wala kini mausa sa iyang pagkausa. Kini usas nga hinungdan mao ang kulturanhong tribuhanong suliran sa katawhan. Busa murag tribo por tribo na lang ang hulagway sa simbahan didto. Ang pagi unsaon kini nga mausa, mao ang gibuhaton ni Hara Margarita. Bisan siya usa ka langyaw lamang, apan wala kini niya tan-awa ingon nga babag niya. Hinuon gihingusgan niya nga kini may kausaban gayud nga nahimo. Gibutangan ni Hara Margarita og krusipiho ang tanang simbahan sa naglain-laing tribo sa nasod. Ingonwan ang tanang dapit nga gitakda nga balaan. Gipakahon og bildo ang cross ni Kristo aron ang mga tribo makakaton og ampo sa tiilan ni Kristo. Ang tanan nga lawak sa palasyo gibitayan og mga krusipiho. Ingon man ang dakong lawak sa banquet hall o council chambers sa maong palasyo. Gipahimug-atan ni Hara Margarita sa pag-obserbar sa mga adlaw sa Kwaresma og iyang giawhag ang tanan sa tibok nasod sa pagduol sa sakramento sa kumpisal o pagdawat sa santos nga komunyon o penitensya.
ang Domingo de Gloria, yang gipatagaan og labing taas sa liturhiya sa mga misa sa Kwaresma, og ipawali ang kahinungdanon ini, ang kamatayon ug ang pagabanhaw og ang kaluwasan sa kalag. Gipanghingusgan usab ni Hara Margarita nga sagupon gayud ang Roman Rite og ang Domingo himuon gayud sa tanan nga obligasyon espirituhanon pagtambong sa misa matag semana, og ang mga munghi nga walay pagsunod sa balaod sa simbahan yang gipilit nga mosunod gayud, og gani nagpatindog siya og daghang monasteryo alang sa mga reliyoso, og aron usab pagdasig sa uban pagsulod sa kinabuhing reliyoso ubos sa pagtugot sa Roma. Si Hara Margarita tinuuray gayud nga nagsunod sa lunsayng pagtulun-an sa simbahang Katoliko. Ang iyang sakop sa kausa naglangkob sa konsilyo sa palasyo og sa simbahan, og sila hugot kaayo sa pagpatuman niini. Unya miabot kini ang hitabo. Ang hari sa Inglaterra miatake sa Escolandia aron pag-ilog sa mga teritoryo niini. Si Hari Malcolm mo'y nanghunay sa pagpanalipod uban sa iyang kasundaluhan sa pakigkumbati didto sa mga utlanan ini aron pagsanta sa kaaway. Tungod niini, si Hara Margarita mo'y napugos pagpadagan sa rinda sa nasod samtang ang hari atua sa panggubatan. Samtang atua si Hari Malcolm sa panggubatan, gisugda ni Hara Margarita pag-abli og kalsada ang tibok palibot sa nasod. Gibuksan usab niya ang pultahan sa patigayon tali sa isig kanasod sa kaurupahan, og iyang gireporma ang politikanhong kausaban gikan sa karaang galik ngadto sa pagkamoderno. Tapos sa kawaan og 5 ka tuig, human ilusad ang kausaban sa nasod, milambo ang Escolandia sa kaurupahan, ug ang iyang kabantog milampot pa hangtod sa panahon sa pagkahari na sa iyang kinmanghuran nga anak. Si Santa Margarita talagsaon pagkasanta. Siya asawa, inahan, hara. 8 ang iyang anak, 6 ang lalaki, 2 ang babae. Silang tanan pulos suod sa Dios, maki Dios nun. Apan ang usa ka lalaki namatay didto sa panggubatan sa kiliran ni Hari Malcolm. Ang 2 misulod sa monasteryo sa kinabuhing reliyoso. Ang 3 na himong mga hari sa Escolandia isip sumusunod sa trono sa ilang amahan. Ang usa ka babae rayna sa Inglaterra. Ang lain nga usa inahan sa rayna usab sa Inglaterra. Dili ang haraanong dungog o kabantog ang nakapasanta kang Santa Margarita, kundi mao ang iyang dedikasyon. Kakugi, kamatinud-anon alang sa kalambuan o kadaugan sa tinuuhanong kausa sa pagtuo sa simbahang Katoliko. O kini iyang nakabot, pinagi sa masubsob nga pag-ampo o pangaliya sa langit. Kay ang iyang kinabuhi, bisan siya haraman, apan gihalad niya ang tanan sa paghimaya sa Dios. Ang pag-alagad sa katawhan, sa pag-atiman sa lawasnon o kalagnon, mo'y taas nga kakuha ni Santa Margarita. Kay ang tibok katawhan sa nasod nga Scottish, giisip niya nga iyang mga anak. Kay ang akong kinabuhi, matapos man, apan ang akong espirituhanong kinabuhi, dili man matapos. Matod ni Santa Margarita.